Kahintang sa panahon ng latest news. Deron sa tuloy niyang Pag-asa Mactan, pinagi ni Sir Joseph Merlas. Sir Joseph, good morning. Good morning usab, Sir Ariel, o sa ato ang mga sukitig paminaw. Muna itong update sa kahimtang sa atong panahon para sa musunod nga 24 oras o karong adlaw Martes, December 3, 2024. Kining shearline o panag-abot sa bugnaw nga masa sa hangin o amihan o ang init nga masa sa hangin o easterlies may nakahatag og mga pagpanag-um o mga pag-ulan sa sidlakan nga bahin sa Central Luzon. Samtang kini amihan o northeast monsoon mo'y nakaapekto sab diha sa amihanang bahin sa Luzon. Gawas sa ning duha ka weather systems, wala gyapon tay gi-monitor o gipaabot nga LPU bagyo nga posibleng makasud o makapekto sa tong Philippine Area of Responsibility puluminos sa mosunod nga 5 ka adlaw. Maong sud sa 24 oras ang tibuok Kabisayaan, lakip lang probinsya sa Sugbo tungod kay wala tay weather system nga nakapekto sa tuwa. Palenta makasinati aning fair weather condition na kasarangan og init nga timpo sa panahon. Ug kung natay mga pag-ulan kini mga pipila ug mga patak-patak dala sa localized thunderstorms. Karong mga orasa diri sa Central Visayas, hinon wala tay na monitor na mga thunderstorm occurrences karong mga orasa. Apan continuous monitoring gyapon ta in case natay masigpatan nga mga thunderstorms natay i-post sa ato ang social media accounts. Kahimtang sa atong hangin ug kadagatan, wala tay gale warning. Ang tibok Kabisayaan adunay hinay ngadto sa kasarangan nga hangin gikan sa silangan ngadto sa amin ang silangan. Ug atong kadagatan ay malinawon ngadto sa kasarangan nga mga pagbalod luwas sa pagbiyahe sa ato ang kadagatan. Sa Cebu atong dagat mohunas ni sa alas 6:42 sa buntag nga nagimabon nga 0.2 metros. Ug mo taob sa alauna 28 unyang hapon nga nagilawmon nga 0.8 metros. Ato ang temperatura magasukod sa 25 ngadto na sa 32 degrees centigrado. O atong haring adlaw musubang ni sa alas 5:47 sa buntag. Ug mo atong latest yun diri sa buhatan sa Pag-asa Mactan, Visayas del Oeste, si Joseph Merlas. Maayong buntag. Salamat, Sir Joseph. Yung may butang sa Pag-asa Mactan. Welcome, sir. Okay, good morning. Inyo debate ang atong weather update kung dagan sa kahintang sa panahon nining adlaw Martes pizza 3 bulan sa Disyembre tuig 2024. Salamat ni Sir Joseph Merlas o mayong buntag sa Pag-asa Mactan. Tagikan sa TV stations, may pamukauban kang kubra in action. Panautag o paminaon, sayo sa kabuntagon.